uros durong dira. Murag na gyud na. Ito na. Ato na to. Ayo, Ay, Kol, kinsa mo? anak kang Dudong. Ay, tama di ay. Anak kang Dudong. Oo, papakita na ko sa Dudong. Ano man? Aw lagi, anak kang Dudong. O lagi, anak kang Dudong. Asa mas Dudong? Asa mas Dudong gon. Kano mangita mong papa? Usa din silang papa sa inyo. Wala may salay mong papa. Nalang may tuyo. Walay salay mong papa na ami tuyo. Aw, naday mo to yung papa day? Anong sa kuha mamangutana? Nganong pilosopo man kay Kadong? Nga nangutana ramang ko. Nganog pilosopo man kadung nga nangutana raman me. Kita kang papa dire? Kasi nagkitana mo diba? Diba ako ra? Ano mangita mga papa? Aw, ikaw ra gani. Asa ray mong papa? Aw, ikaw ra gani asay mong papa. Aw, dapat to diha natulog. Pukaw lang nyo to. Aw, ikaw ray pukaw, palihog. Kay importante kay akong tuyo. Ikaw ray pukaw, importante among tuyo. Sige, takot ako sa papa. Babot mo dire. Sige. Pabangon diha ng itani mo. Pa! Pa! Nanangitan mo na sa gawas pa? Ha? Nanangitan mo sa gawas? Saan? Bot! Sama na, muram to. Mga gwapong tao kay. Nanangitan, ganti para. Nagmutot mo to sila. Pato na kanto pa, nasa tuyo. Pa! Ah, Nanangitan mo sa gawas ba? Sige ba, nagpakapo to dito. Ano siya ba? ay, Mayong adlaw dong. Mayo kay naa ka. Mayong adlaw diha kanimo dong, mayo kay naa ka. isa man eh. Bot, okay lang na. Kinangita mo. Katuling tag-iya niya itong kitukudag balay. Ha? Tag-iya sa kitukudan na itong balay. Kaming balaya dire? Nagsabak ba? Ama yung butak, kinsa yung kauban? Singer man siguro ni ikaw. Oh, mao ni akong kanang kamay. Ako ang kanang kamay niya. Maayo. Juan. Napakanilagi mo, unsay tuyo. Ani ako karon kay kuhaon na nako ang yuta. Ani ako karon diri kay kuwaw na namong yuta. Di ka mo sugot oy nga kuan wa natay puyan. Gani nung. Isa pa. Gakaw man na silang lolo nga ingon man si mama baya sa una nga kinagi kuan na niya sila ato Yung sama to naman yan, hindi man na diri ako parang kwaon nila no. balo ko dahog-dahogan jud kay na ilang pamilya. O putay kayaan nang magkasukaso kantahan mo na sila. Ang ato diri balag magpatay kinamatay di ta mohawa diri. Naandad na ta aning puyanan na to nya pahawaon ta diri. Asa man ta mo puyo? Sa dilang bago bito to binali itong sundang to. Dagan na ginasaro. Yuta. Oo. Kaning yuta ako nang kuhaon. Kuwaw na namo ning yuta. Kuhaon. Time sa no matutong ko di lolo sa una gingon ni mama sa mua kanidong yuta is naka kuana ni sa mua murag bali diri na ang bahin ni mama tapos mama wala man diri nagpuyo naman dito sa abroad nya wala man siya balak sa mua nga palitan mig kuan mao ni among gidaginot in tawag puyo ni dire nya ngaron kuhaon na ninyo pwede ba nga unsaon pa man ninyong yuta. Ako ang tinuod nga herederos aning yuta. Kami gyud ang tinuon nga rederos ni aning yuta. Hilom ba? Masig. Ay kung kuan ano kay nagsulti na yun. Nagsulti na nagistorya na ang mga katigulangan sa oda nga kaning dire nga yuta, kaning nga luna dire bisan gamay ra kayo ni ang piging ninyo ni dong kay mao na lang daw nilang Ay, ikabilin. dili. Ako ang tinuod nga tagiya aning yuta. Tinuod ka na. Kani ako ang tinuod nga tagiya aning yuta. Kay Kani nganuman ang akong amahan, ako gyud ang tagiya aning yuta. Aduna ko'y kasulatan titulo nga gipanghawakan. Maunang ako ay naay katungod aning yuta. Na kay katungod ani wala yun. Na! Wala yun. Unsa may gusto nimo mahitabo? Ha? Ay tabo, amo ni ipaglaban kay mao ning gibilin sa mong gidikanan. Dili pwede, Kami dili. gyud. Dili. Oh, dili gid wa kung kay karapatan kung makuha manggaling nimo ni kana guro kung wala na may aning kalibutan na. Dili ko musugot kay nganuman. Kay nga naman. Tisingay kuha.
Unsa may gusto nimo mahitabo? Nga ano naman tay kasulatan, legal nga kasulatan, titulo. Legal nga kasulatan kanang hugaw nimong trabaho. Ikaw ra naghimu-himu ana. Dili na bisan pag wa migrado, di minimo ikuan ana imong. Wala man ko nagirok-irok si nga wala kay grado. Ay kung tudlo ah. Wala ko magtudlo. Pamahawa na mo Nag-istorya ra ko. Ay jud ko tudlo ah. Wala ko magtudlo nimo. Ako lang gipahungaw akong pagbati nga ako ang tagialing yuta. Iya, di gyud na mahimo. Basta. Di gyud namo ni ihatag nito kag ihatag namo ni yano lang. Asa man mo puyo, alangan ka ng balay namin ipatong na sa bato. Problema na nimo. Dili na ko ng problema. Ikaw hangol kay kagyuta ba? Alangan, katungod na ko ni kay ako aning yuta. Maunang pahawa na mo dire. Pawa na mo diri igagaw unta ta anong ingana man ka? Amo nga di dere. Walay igagaw sa katigayunan dinis kalibutan. Walay igagaw. Igagaw ta sa dugo pero dili ta igagaw sa katigayunan sa kalibutan. Nagtuo kag mayan yung ano na nimo ni kuha. Iga kay ano yano ani kuha. Kuha lakaraw. Kuha lakaraw. Unsa man ang ginahong-hong-hong ni Muria? Wala, na lang ko ipakuha. Para makaulit na mo ug madala ninyo ning yuta. Gusto gyud ninyo pa ning yuta? Maunang kuhaon na ako ang yuta. Tinuod ka na. Di ko nimo madala-dala ani paghuraw. Kuhaon ko na ning yuta. Wow na mo. Hey. Musugot man ka sa dili. Ako nang kuhaon ang yuta. Tinuod ka na. Hilong ba? Hilong. Gabina ra ka. Manggod kay atuwa man eh. Hilong! Ako'y kuha na ni. Ako'y diskarte ni. Musugot kay sa dili. Ako kuhaon ang yuta. Karon dayon. Karon gyud dayon? Yes! Basta kay kuhaon ako ng yuta. Musugot mo ka sa dili. Karon dayon. Akong bawiin ng yuta. Ihatag ko na way daghang istorya na ihatag ko na. Dalon man Ganuman. Bahala ka diha. Kuha! Oh. Oh, ugma na lang di ay!